Para makita sa among kuan ba? Sa among YouTube channel. Nagkuan ni. Nag-vlog ni. Oh. Nagwapo kay ang baboy. Tubo. Kaya mulata ko. Bukod ko ngayon. Manilang na eh. Kaya living mulata. Gani. Kilos. Wala gamay magsipi. Ang butilya. Iya, 23 na. Ya, nakakuha ko sa imo ha balik size. 23. Ayos mo kaya mo. So. Yes. Wala na. Lagi. Mau yun. Malimpyo ba? Ako rin utang dito. Ako ilapay ni Mr. Layo. Halin mo din ba? Ilapay kami. Maalin ginagkuhan. Sunod ng sako. Ako rin nagbutang ni Luyo. Kuha na balik. Kuha na ko balik eh. Sayang mo din. Halin mo din. Mau yun. Hindi na namin si mahalin. Ano kami siya? Ini buklot man eh. Sa kilo. Nah, ini pakai ini. Dili naman rin lahat pa ma. Nah, ini ada punya. Oh, dengar dong. Dara dayo. Pare dai. Sila to ilang mama? 23. 23 ya ha. Oh, Hata ko manitay. Maningil mo dito. ang imuhang Mao. kuha 17 ang imuhang butilya plus 14 city ang lata plus 5 city 14 21 plus 5 budget tayo sa mga 26 isang isa. Okay. Nailan to ba? Oh, may gamay lang. Oh, pala kapon. Plastic. Kinilaw nga plastic. Galon nga kanang plastic lagi. Oh. Ikaw pilang kilo po tawag. Pagdi sa putaw basta solid. Kanang mga pagling. Tanaw na to. Ligpis man siguro na. Lamay ako ang kwan galon. Abarot. Kuha na eh. Guys, salamat tayo ha. Salamat dahil ito. Oh, okay, kabayers. Kung bali akong lata. Salamat dahil. A few moments later. Hello mga kabayers, mga suki. Ganito pala ang hanap buhay namin. Lungod pa saan ang buti. Hirap pala.
Okay. Meanwhile. Yeah. Ilya, lata, putaw! Hindi na napito. Ay, sipon mo na. Anali. Nali kayo. Bit-bit. Ano na, balik. Ay, napaingon naman na dire. Wala tara, may ilang balay dito. Nga, tayo nagbantay siya, may bantay di ha. Siya nagbantay? Ah. Sunod na ng bukid yun. Mga kabayan, mga soki na buntod kayo. Sabi ka buntod. Paglo na muna niya karam. Para ano yung nakuha. Sudlon. Lagi mo agiron ba? Abi na kong lata na yung dala. Ani sa amin? Tumi babaw.